Akaon ng mga baka mo ni ang bag-ong nahimo namo nga kulungan plus ang ilahang kan-anan. Diba? Ang ilahang kan-anan sa una kadto bantong plastic nga drum nga gitunga nato unya. Kuyaw man ni mga bakahan kay kusog man kay muungad. Shout out ko sa mga tao nga mura pug baka kusog pud muungad. Unya, kung muungad sila gaw, mausik man. May gani na diri kay duol rang amo ang kanang grass chopper. Sila Tantan og si Regan kuan sila, nag-chop sila og napier unya ibutang diha duol ra. Sa una manggod ilang ungaron unya mahitabo mausik lang ba. Karon is nag-file mi og halublak. Ayan tanawa paghangad niya di na kagawas ang sagbot. Kana usik manggod kaayo ang sagbot kung yarang ungaron unya moadto ra sa gawas ang kulungan ana siya nagkulungan pero naghimo mi og pakan-anan gyud. Giusab po na namo ang style sa gawsanan siyang ulo. Sa una pababag man to nya magtakidid man siya nagkaon karon gipataas na namo. Yang liog makalahos-lahos na. Ya mao na niya sura sa yahang kan-anan.